July 4, Saturday 2026, mga higala. Kaya dito naata diri sa tong silingan Kamunggaya, no. Di lang ta mananghid ani kay di man ta manguhag dahon, bunga man lang atong imuong tambal magisuna, no. Matud pa sa ato ang nadiskubre sa mga tao nga nakatinga tilaw ni ini magisuna nga epektibo din ning magisuna ning maong bunga sa kamunggay magisuna, no. Duha lang ka buok matag buntag ug hapon, no, before mukaon ug after manihapon. Yun na ra mao na siya ng porma, no, atong nakuha dia sa atong silingan, no. Silingang punuan namtay kamunggay pero ay bunga diri lang sa silingan, no. Mao na ay makita matong silingan bunga rin among gikuha, no, gisunan mga silingan kaya among gikinahanglan magsuna, no. Kini wala ni wala mi mananghid kay di man ninyo gamiton, dahon naman tingali importante sa kamunggay ninyo gulay di ang bunga pwede man lang daghana. Okay, ako lang ipangayoon automatic na manguha miya. Dinhi lang ko mananghid sa video magsunan ko okay na mauna na siya, no. Atong preparasyon tinuod dinhi pa ko ka kini pa akong permirong tilaw dayon anis to goodness ta mo padayag nga unsay resulta nining ato ang pag-inom ni ini, no. Ani ra dili ta nato yung ipahibaw ang atong epekto ning atong gihimo. Mao ni siya atong panitan ang kuan ang bunga. Dayon ang bunga sa ilawom panitan daghan mo na i-reserve ko na uban, no, kay di man na madaot kay ugam na siya wala inom sa kabaso pud ka tubig, duha ka liso pakpakan og isang baso buntag ang gabi ira, no, man before mo kaon og after manihapon yun na humana. Salamat magsunod pagtan-aw, no, kana una ang akong i-reserve, no. Ato nang itapigan diri ali atong ibutang diri sa ato ang divider nga